Mo tagsaging Mo bay. tagsaging bay. O man ni hak bay. Kuya ka. Bruh. Sama ni pag imong lubi ay Hey, masigilan. what happened? Aras pikas dagan-dagan man ta. Katang sabo ka. Dali ya kay basig din makita ta siya. What? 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 Run. Soy, asa man mo? Hey, what happened? Tagsaging. Dili ya kay mga tamig chaging. Pero ano mo gilayin kay di mi kawatan. Aw. Nganong nanagal mo dir? Ano mo? Nay wakwak. Ah. Ato na to. Kana. Let's go. Bruh. Asa wakwak, asa wakwak. Wako ka ba nga naman? Oh. Dali ni wakwak. Ni wakwak. Aso na to. Asan? Buang. Dukan na kay. Uy! Nahambog ka din. Dagan ka. Adlokan. Wak ka na. Run.